and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Karudi. Kameri. Nindot kayo ang awit, no? Oh, Rosas. Oh. Ikaw mo'y akong rosas sa pagpakigbisog. Karudi. Natugkad ba nimo ang awit? Kitang duha ang kipasabot. Oh. Mahal ko ikaw. Yan ang ako mga kauban sa among Yunita. Karudi. Malakaw na ta. Oh. Ha? Karudi, ulas na. Ulas na. Oh. Pabuta ko ninyo sa unahan mga kauban. Oh. Oo. Sige mga kauban. Karudi. Kano sa lang ka magsugod ra? Sa kalihukan nga legal. Sa mga kalihukan sa mga estudyante pata. Sa mga demos o strikes. Sa mga rallies. Huwag ka lang makamatngon. Nga mabalakadahin ko kung mawa ka sa akong mga pananaw. O pangitaon ko gid ikaw. Sa diyang makita ko na ikaw pagbalik. Mupuli ang akong kalipay. Nga mo'y muwagtang sa akong kabalaka. Karudi. Gusto sa plako nga mahibaw ka nga parehas. Managsama. Ayaw ka mo, Karudi. Oh. Abi na ko og ani mo magpalabay sa gabi Karudi. Mamauli na day mo sa inyong Yunita. Karudi, sa dili pagkamong lakaw, magigsulti ko niyo. Oh, Kalusyo. Kameri? Oh. Kalusyo? Magigsulti usab si Agnes nimo. Ha? Biyain namin ninyo, Kalusyo, Karudi. Karudi, sali, kaniyot lang. Oh. Ka Agnes, Adto ta dito. unsa itong istoryahan? Ay basta, dali lang gud. Karudi, dili ba makakang usa ka o revolusyonaryo ngadto sa kauban niyang o revolusyonaryo? Naibaw kita niya na, Kalusyo. Sahil kitang mga mapulang manggugubat nga gidili ang pagpamakak. Naasa ikaupat nga alituntunin nga mao ang disiplina sa saligang alituntunin ng bagong hukbong bayan. Ana sa punto 8. Ang labing bugat nga silot mao ang pagpapahawa ug ang kamatayon nga ihatag ni adtong mapamatud-an nga nagbuhat og sa pagbudi. Ang pagbuhat og sa aron ibaligyan kauban ngadto sa mga kaaway. Ang pagtalaw at tubangan sa mga kaaway. Pagsabotahe, pagsupak sa mga lagda. Pagpangdani sa mga kauban aron mosupak sa lagda sa revolusyon. Ang way hinungdan ug way kapuslanan nga pagpatay. Pagpangawat o pag-among-among kung pagbuong sa dungog sa babae. Ang pagpanunog og grabe og pugat nga malversasyon sa pundo sa mga katawan. Og ang pagpamakak. Og unsa, Karudi? ang pagpangispiya. Usbo na ko. Ang pagpamakak ug ang pagpangispiya. Ang pagpamakak mahimong mapasaylo o ang mamakak papahuwaon sa partido ug bagong hukbo. Apan ang pagpangispiya Silot kamatayon, Kalusyo. o sa kagid ka tinuray nga revolusyonaryo, Karudi. O sa gid ka kamatuod nga mapulang magkukupat. Nagkasabot na ba ang mapulan ninyong kasing-kasing ni Kameri, kauban? Kaganina. Huwag ako kapugmi ang akong kaugalingon. Ako siyang gisultihan ko nun sa gibati o gisugo sa mapula kong kasing-kasing, Kalusyo. Huwag wa siya matubag. Kamurang nga mong gitanaw ni ka Agnes kaganina samtang nag-awit ka mong sa matahong o mapulang awit.
Rosas sa tigba. Bisa mo tang akong gibati samtang giawit namo ang maong awit. Tungod kay mipuno kini og kadasig sa mapula kong kasing-kasing. Kalosyo. Og nasultihan ko siya kung unsay gisugo sa mapula kong kasing-kasing. Nga mahal ko si Camry. Basta naibaw na siya, Karoli. Naibaw na siya mahal ko siya. Unsa mo siya kamahal? Mahal ko kayo, Kalosyo. Apa nahibaw ka gyud sa mga pagsuway? Antuson ako nga magkalagyo kami ug dili magkakakita sud sa taas nga panahon. Kay ingon man niana ang proseso sa pagbaid aron mahait og maayo ang usa ka gugma sa duha ka mga manggugubat. Nahibaw ko kay may usa sa mga revolusyonaryong proseso nga usa ka namo ni Camry idestino og halayo gid kaayo aron malayo kami sa usag-usa. Mao kini ang sumbanan sa mga revolusyonaryo. Human sa taas nga panahon sa paglinagyo ay anham asukod kung buhi pa kaming duha. Kung nagpabilin pa ba ang kainit sa mapula namong gugma. Apan, ako ra misulti sa tinuod kong gibati nga ni Camry, Kalosyo. Ug wa pa ko niya tubaga. Mutubag man siya dili ka. Apan maila na kayo. Maragsabat ka mo. Kalosyo. Oh, Karoli. Naibaw ko ka, Agnes. Kay mauman kini ang mga sumbanan kanatong mga mapulang manggugubat. O kinahanglan nga ato kining sundon. Atong tumanon. Ako, wa pa kumubati sa sama sa imong gibati nga gugmang revolusyonaryo. Apan kimubati mangyud kitang tanan og gugma. Aw, moagi sad unya ko sa imong agian. Anak masukit kung unsa ka tinud-anay ang among gugma. Correct. Pahiyom ko no be. Ha? Pahiyom ba? Heh. Bida, oy. Lain na. Ay. Pahiyom ma, oy. Kalbukalon ka man, oy. Agnes! Yan na siya. Basta mauna lang to. Daginuta ang kamayng panahon kauban. Agnes! Kalosyo. Pagsulti mo si Karudi. Magbarog ka lang diha. Ato nami ha. Sige. Dili ka lang maminaw. Kung unsa akong itubag sa imong gisulti nako. Camry. Mahal ko usab ikaw, Rudy. Ampingi ang mapula kong gugma diha nimo kauban. Ampingan ko gyud. Ampingan ko gyud. Karudi. Camry. Rudy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!